Ubay-ubayng lugar sa Central ug Eastern Visayas ang nawad-an og kuryente human sa pagkusog-kusog sa bagyong Udat. Matud sa National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP, adunay unscheduled power interruption sa libo coverage area sa North-Melco. Ang interruption sa Northern Samar nagsugod din ng alas 9 sa buntag ug wala pa masari kung kanusa kini mahibalik. Samtang sama-usama ang kondisyon sa tibok franchise area sa Leyeco, diin lakip sa mga apektado ang Tacloban City, Palo ug Babatngon. Nagpaabot usab sa update gikan sa NGCP ang taga-Ormoc City ug ang Albuera, Leyte. Sa Sugbo, power interruptions na sinati usab sa Cebu City. Matud sa Visayan Electric Company, sa ilang FB page, naghimo pa sila og evaluation o corrective action sa mga kadaot nga mugna sa bagyong Odette. Ilang ipasalig nga ilang i-restore ang distribution system sa higayon nga luwas na ang kondisyon.